Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Isaac nga anak ni Abraham. Si Isaac nagedad na og 40 sa dihang nangasawa siya kang Rebeka, nga anak ni Betuel nga taga Aramya sa Mesopotamia. Si Rebeka igsuon ni Laban nga taga Aramya usab. Wala manganak ang asawa ni Isaac. Busa nagampo siya sa Ginoo. Kidungog sa Ginoo ang iyang pagampo ug namabdo si Rebeka. Sa pagdinut-anay na ang kaluha sulod sa iyang tiyan, mingon si Rebeka, nganong ingon man ini ang nahitabo kanako, ug nagampo siya sa Ginoo aron pagpakisayod kun unsay angay niyang buhaton. Unya miingon ang Ginoo kaniya, duha ka nasod ang anaa sa imong tiyan, manganak ka og duha ka katawhan nga magkontrahanay, ang usa mahimong mas gamhanan kaysa usa, ang magulang mahimong sulugoon sa manghod. Nanganak si Rebeka sa kaluhang lalaki. Ang unang gianak may pagkapula ug panit, ug balhiboon busa ginganlan niya kinig Isaw. Sa pagkataos sa iyang kaluha, nagkupot siya sa tikod ni Isaw. Busa ginganlan siya Jacob. Nag-edad na og 60 si Isaac sa dihang nangatawo sila. Sa dagko na ang mga bata na himong batid nga mga ngayam si Isaw. Busa siya magsuroy-suroy sa kapatagan samtang si Jacob hilumon o gusto nga anha ra sa balay. Pinangga ni Isaac si Isaw kay gusto man siyang mukaon sa mga inayaman ni Isaw, apan si Jacob maoy pinangga ni Rebeka. Usa niya nakaadlaw samtang naglata si Jacob og mga liso. Nahiuli si Isaw gikan nga nangayam sa kapatagan. Gigutom siya og miingon kang Jacob, "Pakan-a ako ni anang imong sabang pula kay gigutom ako." Apan si Jacob mitubag, "Pakanon ko ikaw niini kung ihatag mo kanako ang imong mga katungod sa pagkamagulang." Miingon si Isaw, "Oo, ihatag ko. Unsa may kapuslanan sa akong katungod sa pagkamagulang kung mamatay ako karon sa kagutom?" Si Jacob mitubag, "Panumpaon na nga ihatag mo gayud kanako ang imong mga katungod." Busa nanumpa si Isaw ug iyang gibaligya kang Jacob ang iyang katungod sa pagkamagulang. Unya gihatagan siya ni Jacob og pipila ka buok pan og linat ang mga liso. Og gikaon niya kini, unya miinom og milakaw. Sa ingon niining paagiha, gipakawalay bilin niya ang iyang mga katungod sa pagkamagulang. May lain na usab nga gutom ang miabot niadtong dapita, gawas niadtong gutom sa panahon ni Abraham. Miadto si Isaac kang Abimelech, ang hari sa mga Filistihanon dito sa Gerar. Unya ang Ginoo mipakita kang Isaac ug miingon, "Ayaw pag-adto sa Ehipto. Puyo sa dapit nga itudlo ko kanimo. Pabilin sa maong dapit kay ihatag ko kining yutaa kanimo ug sa imong mga kaliwat. Magauban ako kanimo ug panalanginan ko ikaw. Tumanon ko ang akong gisaad sa imong amahan nga si Abraham. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat sama sa kadaghan sa mga bituon sa langit ug ihatag ko kanila kining yutaa. Mga liyo po unya ang tanang kanasuran sa kalibutan nga panalanginan ko sila sama sa panalangin ko sa imong mga kaliwat kay nagtuman man si Abraham sa tanan kong gisugo kaniya." Busa mipuyo si Isaac sa Gerar. Unya sa dihang gipangutana siya sa mga lalaking mulupyo sa maong dapit bahin sa iyang asawa, mitubag siya. "Igsuon ko siya. Gihimo niya kini kay nahadlok man siya nga patyon tungod kang Rebeka kay gwapa man siya kaayo." Unya sa dugay-dugay na si Isaac dito, nakita ni Abimelech gikan sa bintana sa iyang palasyo nga nagkagakos si Isaac og si Rebeka. Busa gipatawag ni Abimelech si Isaac og giingnan, "Sa walay duha-duha asawa mo siya. Apan nganong miingon ka man nga igsuon mo siya?" Si Isaac mitubag, "Nahadlok ako nga patyon ako sa mga tao kung mutug-an ako nga siya akong asawa." Miingon si Abimelech, "Nganong gibuhat mo man kini kanamo? Kung gihilabtan pa siya sa usak sa akong mga sakop ang imong asawa, makasala na unta kami tungod kanimo." Unya gimanduan ni Abimelech ang tanang mga tao nga dili na pasipadan si Isaac ug si Rebeka. Patyon ang magpasipala kanila. Unya naguma si Isaac sa maong dapit ug niadtong tuiga usa ka gatos ka pilo ang iyang naani. Sa iyang pinugas kay gipanalanginan man siya sa Ginoo. Nagpadayon siya sa pag-uswag hangtod na dato siya pag-ayo. Gikasinahan siya sa mga Filistihanon tungod kay daghan man siyag mga karnero ug baka. Daghan usab siyag ulipon. Busa gitabunan nila gyuta ang mga atabay nga kinalot sa mga sulugoon
sa iyang amahan nga si Abraham sa buhi pa siya. Apan miingon si Abimelech kang Isaac, pahawa dinhi kay mas gamhanan pa man kamo kay kanamo. Busa mibiya si Isaac ug didto na magpuyo sa walog sa Gerar. Gipakalot niya pag-usab ang mga atabay nga gikalot kaniadto sa mga sulugoon sa iyang amahan nga si Abraham, apan gitabunan sa Pilistihanon sa pagkapatay ni Abraham, o ginganlan ni Isaac ang maong mga atabay sa mao gihapong mga ngalan nga gingalan ni Abraham niini. Nagkalot og atabay ang mga sulugoon ni Isaac didto sa walog ug nakita silag tubod. Unya giaway sa mga bakero nga taga Gerar ang mga bakero ni Isaac kay ila man kuno ang tubod. Busa ginganlag isik ni Isaac ang maong atabay kay giaway man siya sa taga Gerar. Unya nagkalod na usab og laing atabay ang mga sulugoon ni Isaac. Ug giaway na usab sila, busa ginganlan ni Isaac og Sitna ang maong atabay. Unya mibalhin siya sa laing dapit nga nagkalot didto og laing atabay ug wala na siya sa muka, busa ginganlan na niya kinig Rehobot. Miingon siya, karon gihatagan na gayud kita sa Ginoo og kagawasan dinhi niining yutaa, o pagauswagon gayud kita dinhi. Unya mibalhin si Isaac ngadto sa Berseba, ug niadtong gabiuna mipakita ang Ginoo kaniya ug miingon, ako ang Dios ni Abraham nga imong amahan. Ayaw kahadlok kay ako naguban kanimo. Panalanginan ko ikaw ug padaghanon ko ang imong kaliwat tungod sa akong sulugoon nga si Abraham. Og naghimo si Isaac og halaran dito ug gisimba niya ang Ginoo. Didto nagkampo siya ug gipakalot niya atabay ang iyang mga sulugoon. Unya gikan sa Gerar si Abimelech nakikita kang Isaac. Kauban ni Abimelech ang iyang magtatambag nga si Ahusa ug ang general sa iyang kasundaluhan nga si Pikol. Nangutana si Isaac kanila, nganong nakikita man kamo kanako nga kaniadto kaaway man ako ninyo o gihinginlan man gani ako ninyo? Ug mitubag sila, karon nasayod na kami nga naguban ang Dios kanimo. Busa nakahunahuna kami sa paghimog pinanumpaang kasabutan uban kanimo. Buot kami nga musaad ka nga dili mo kami samukon, ingon nga wala kami magsamo kanimo. Maayo kami kanimo ug wala ka namo hilabti sa pagbiya mo. Karon gipanalanginan ka sa Dios. Unya naghimog kumbira si Isaac alang kanila ug nangaon sila og nanginom. Sayo sa buntag nagsinaaray sila. Inubanag panumpa. Unya gipagikan sila ni Isaac ug namauli sila nga may pakigdait. Niadtong adlaw miadto kaniya ang iyang mga sulugoon aron pagsugilon nga ang atabay nga ilang gikalot may tubig na. Ginganlan ni Isaac ang maong atabay og Seba. Tungod niini ang syudad ginganlan og Berseba hangtod karon.